This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family.
sulod nining balaang panagtigom ato ipadangat sa Dios ang ato ang tagsa-tagsa ka mga pangamuyo ug pasalamat. Lakip na niini ang panginahanglan sa tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw natawhan ug anniversaries karong bulana. Tanan nga na nagmasakiton, tanan nga mitaliwa na, ug ang tanan nga padayong nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Hinulsulan nato karon ang tanan natong mga kalapasan aron kita mahimong andam nga mosaksi sa kaluoy o gugma nga Dios nun. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Kadait sa iyang mga tao sa yuta. Inoong Diyos sa iyong hari, Diyos sa magpagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang amo pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing hala
uban sa Espiritu Santo diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Dios dito sa magampo kita. O Amahan, pinagi sa pagsugot ni Jesucristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala, ug dada kami nga nasa kalipay nga walay katapuhusan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Misulod kanako ang Espiritu sa Dios, ug gipatindog niya ako. Unya, miingon ang tingog kanako. Ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel. Katawhan nga masupilon. Sila ug ang ilang mga katigulangan nagmasupilon kanako. Mga gahi silag ulo, ug walay tahod kanako. Busa, ipadala ko ikaw ngadto kanila, ug ingna sila, nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon, masayod sila nga aduna di ay propeta diha kanila. Mutuo sila dili. Ang pulong sa Ginoo. Nagatutok ako sa nangaliw po sa iyang kaluoy. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaluoy. Kanimo giyahat ko ang akong mga mata, kanimo nga nagalingkod sa trono diha sa kalangitan. Maingon nga ang mga mata sa mga sulugoon nga lalaki, nagabantay sa mga kamot sa ilang mga agalon. Nagatutok ako sa Ginoo, nagaliw sa iyang kaluoy. Maingon nga ang mga mata sa sulugoon nga babayi, nagabantay sa mga kamot sa iyang agalon nga babayi. Sa ingon usab
ang atong mga mata nagatutok sa Ginoo nga atong Dios, hangtod nga maluoy siya kanato. Kaluy kami, O Ginoo, kaluy kami, kay natagbaw na kami sa mga pagtamay. Ang among mga kalag, gipuno pag-ayo sa bugal-bugal, sa mapahitason, sa pagtamay sa taong garboson. Nagatuto ako sa Ginoo, nangaliw ko sa iyang kalooy. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw ko sa iyang kalooy. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Mga igsuon, aron dili ako magmapahitason tungod sa daghang katingalahang mga butang nga akong nakita, gihatagan akog sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo nga iya untang kuhaon kining sakita. Apan ang iyang tubag mao kini. Igo kanimo ang akong grasya, kay mosamot kalig-on ang akong gahom kung luya ka. Busa, gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang, aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan lig-on ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo.
Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Jesus mibiya niadtong dapita ug mipauli sa Nazaret ang iyang lungsod. Ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay, miadto siya sa sinaguga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto. Ug sa ilang pagkadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. Ug giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria? Ug igsuon nila si Santiago, ni Jose, ni Judas, ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babae ania man dinhi magpuyo? Tungod niini, wala sila mutuo kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila ka masakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila mutuo. Unya miadto si Jesus sa kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makiigsunan, gisubay sa liturhiya sa pulong ang kasagaran dangatan niadtong iyang gipadala aron pagmantala sa iyang kabubuton. Siya pasabot na ko niini, the experience of being rejected. Usually, that's the lot of those who are sent by the Lord on official mission. Mangutana kita, nganong wala man makahimo og milagro ang Ginoo didto sa iyang kaugalingong lungsod? Nindot na nga tubagon ang maong pangutana. Because this question, my dear friends, begs further questions. Una, makababag ba di ay sa Diyos nung laraw ang katig-ah ug ang kamasupilon sa tao? Makababag ba ni sa laraw sa Dios? Kung ang unang pagbasa ato ang pangutan-on, ang tubag niini a resounding no. No. Dili makababag. Gani kung naminaw ta pag-ayo sa unang pagbasa, klaro kaayo, ang Ginoo nagpadala gihapon og mga mensahero bisan ni adtong mga tao nga hard of heart and hard of face. Ngigano gahi ayo gahi kasing-kasing, gahi pagnaw. Ikaduhang pangutana, makasanta ba di ay sa kamadagayaon sa Dios, graciousness of God? Makasanta ba ang kahuyangan sa tao? Kung ang ikaduhang pagbasa atong patubagon niini, another resounding no. Bisan sa kahuyangan sa tao, ang Dios padayong nag-atiman sa tao. Gani sa laing bahin sa kasulatan kita giingnan, ang Ginoo mitugot nga iyang adlaw musilang ug ang iyahang ulan mubasa, both good and not so good people. So dili makasanta sa graciousness of God ang human weakness. Ikatulong pangutana, makapabugnaw ba di ay sa Diyos nung kaayo o paghigugma ang cold reception given to the spoken word, to the living word of God? Makapabugnaw ba na sa Diyos nung kaayo o paghigugma?
Kung ang ebanghelyo atong pangutanon, ang tubag ana another resounding no. Gani, bisan pa magwa mo tuo itong mga tao dito, kay nakamino sa Ginoo, ang labing nanginahanglan, iya gihapong ayo. Secretly lang hinoon, iyang gipang tapion ang iyang kamot ngadto kanila ug nangaayo ang mga masakiton. Despite the unbelief of his own townsfolks. So di sa ato pa dili makapabugnaw. So balik ta sa main question. Ngano lagi nga wala man makahimo og milagro ang Ginoo didto? Kuan din ang Ginoo day kanang mabawg tingkoy, dili mahiubos kun dili maayo pagka-resibe. Nahinumdum na kog sugilano makigsuonan dihay usa ka pare nga nangahas jud duol sa obispo with a request sa bishop. Hangyo lang jud ko nimo bishop, di ko gusto nga mahiagom sa nahiaguman sa Ginoo sa atong ebanghelyo karon. Inaon sa man di ay rejected ba siyang kaugalingon nga tao nga kaliwat. So, hangyo ko nimo bishop, ayaw jud kog i-assign sa akong kaugalingong parokya. Ha? Ayaw jud kog i-assign dito. Kay no prophet is welcome in his own native place. Ang obispo na siyak sa pagka-assuming sa pare ang kaigsuonan o yang giingnan, Father, ayaw ka balaka. Di gyud na mahitabo nimo. Bisag karon pa dayon i-assign ti ka dito sa imong parokya. Di gyud ka maka-experience og rejection. Ikaw pa sa imong kaisipan, di gyud ka tan-awon sa mga people will never confuse you for a prophet. Prophet tingali. Ano ka makaigsuonan nga wa man gyud makahimo ang Ginoo og milagro didto? Ang tubag na sa ebanghelyo sa ganito, tungod kay walay pagtuo ang mga tao. Kung mohimo ang Ginoo og milagro ni adtong sitwasyon na makigsuonan, his miracles will become a show of power. Unya sayod man tas batasan sa Ginoo, di siya ganahan mo gamit og milagro aron to coerce unbelievers into believing. Dili na niya batasan. Proof, basahan ninyo, Matthew 16 verses 1 to 4. Niya apilipod sa Luke chapter 11 verse 29. Di gyud ganahan mo gamit ang Ginoo milagro aron mapugos ang mga nagduha-duha, mapugos ang mga way pagtuo sa paghangop sa iyahang mensahe. That's not the way of our God. Busa, He refused to perform miracles in that particular context. Kaya para sa Ginoo makaigsuonan, miracles are God's way of blessing His creation, not coercing faith. Kaya ang pagtuo makaigsuonan is a gift from God freely received. So sa ato pa, kung gusto dito makasinatig mga milagro sa Ginoo sa atong kinabuhi, that is, His concrete intervention in our lives, ato ang atimanon, ang kalidad sa atong pagtuo. Haron, lig-on kini, og andam mubasa sa panghitabo sa atong palibot, og andam musiksik sa lihok sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Muna ikalawat na to few moments from now, atong ingno na Ginoo, Lord, do not allow our familiarity with your sacraments. Ayaw itugot Ginoo nga kaning among masubsob nga pagkalawat, kaning among pirming pagsimba, maabot ang panahon nga amo nang mabaliwala ang great miracle taking place each time the Eucharist is celebrated. Dili na lang unta namo iuran-uran ang pagpamisa. Dili unta namo mabaliwala ang mga butang nga imo ming gibuhong, ilabi na ang mga sakramento sa simbahan, ang balaang kasulatan, mga sacramentals, ug uban pang kalihukan nga makapatubo sa among espirituhanong kinabuhi. We should never allow familiarity to breed contempt in our hearts. Ilabi na in relation sa mga butang nga imong gihatag kanamo. Amen. Ato isang yaw karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan,
Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat o sa kinaiya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Masaligon sa kaluoy sa Dios, mudangup kita ngadto sa atong mahigugmaong Amahan. Dala ang atong mga pag-ampo alang sa tanan nga nanginahanglan. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magpadayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo, alang sa tanang katawhan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanlimbasog sa ilang pagtuo o gilutos tungod sa ilang pagtuo, maligon pinaagi sa grasya sa Dios ug makaangkon og bag-ong paglaom, magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nakasinatig panaog-daog ug pangpanghadlok, makaangkon og kalig-on sa hulahuna o sa kalinaw sa kasing-kasing, magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang may ikamatay nga balatian, makaila ug makasinati sa paghupay o pag-alima sa Ginoo, magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga imutang isipon nga takos ug aposlano na alang kanamo, nga halang dong Teopilo kamumot, mabayaw na nga ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga tanang nangamatay, makadayon na didto sa langit nung gingharian, diin wala na'y kasinatian o panglutos. Hinoon, mahingpit diha sa kanila ang grasya sa Dios, magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Mapo ang urong Dios, dungga ang mga pag-ampo nga among gipadangat kanimo karon. Ug gitugot nga mas mahaduol kami nganha kanimo matag adlaw. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Pagampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nga nasa kinabuhing dahayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik nga na kanimo sa himaya. Giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel ug mga santos nagdaig sa imong himaya diha sa walay hunong nga pagtuaw. Santos nga Ginoo, Dios sa Santo sa ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak, sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagtigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan, hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa ikahalad, alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, ani akin mga gasa, himo akining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas o dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Yan ang gabi nga si gibudhian mikuha siya og pan, mipasalamat kanimong miday, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang paagit tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midaig. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo
sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nabanhaw, si Kristo mo baliknan. Amahan sa paghandom sa kamatayon na giantos na Hesus Kristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudoong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imo mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna di sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghogi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga di sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Hiusahon nato atong tingog ug kasing-kasing sa pagsangpit sa Dios Amahan. Sa mga langit, alay ko ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong bingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasalatan
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Imo mananging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdaid. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi ning Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Diha sa kahilom sa tong kasing-kasing mga muyo kita karon alang sa tanan nga nagmasakiton ug nabugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pagampo alang sa kaigsuonan nga masakiton ug itugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon ug kasakitan. Mubati nga sila mga pinili ipon sa ginganlag mga bulahan ug makaamgo unta sila nga wala sila mag-inusara kay kauban man sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Matud pa sa usa ka makinaadmanon makaigsuonan, miracles draw crowds. That's understandable, right? Miracles draw crowds, but they do not necessarily gather the faithful ones. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Discover the beauty